Today's Sunday, my dear friends, our reading for today's Sunday speaks about, practically all the readings speak about a very important aspect in our life as Christian brothers and sisters, the necessity of Christian forgiveness. Pasaylo. The first reading speaks about the necessity to forgive our neighbor. The book of Sirach emphasizes, could anyone nourish anger against another and expect healing from the Lord? Makahimo ba ta pagpangayo o pasaylo sa Ginoo o sa kanunay gihapon naghambin kitag mga kasuko o kaligot-ligot sa ato mga igsuon? And then the responsorial psalm speaks about the richness of God's mercy and compassion. God's kindness to us. The Lord is kind and merciful, slow to anger, and rich in compassion. Again, compassion. And the gospel reading for today narrates about the parable of the unforgiving servant. A very important question that we need to reflect and ponder, especially in today's readings, is this: what is really the nature of forgiveness? And why is it that our Lord Jesus demands forgiveness without limitation, without condition, and without hesitation, as conveys to us in the parable of the unforgiving servant that we have just heard? Even in the structure of the Mass of the Eucharist, my dear friends, makita nato unsa kabililhon ang gitawag og asking for forgiveness and reconciliation. Di ba sa misa, kabantay mo, labi na sa Binisaya nga misa nato, iniguman sa pare uyog sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang ginuman na kaninyo. Unsa may sunod nga important nga bahin, nagakumpisal ako. Di ba? Nganong giuna man na nato? Nganong giuna man na sa hanay sa misa? Ngayon ta kay akong sala, akong dakong sala. Usa na nga muyo ako sa mahal nga Birhen, sa mga santos, o kaninyo mga igsuon, nga unta inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Nahuman ana sa ngalan sa Dios mo inampari, kaluy-an unta kita sa Dios og pasayloon sa atong mga sala, di ba? May Almighty God have mercy on us and forgive our sins. Forgiveness. Sa unang panahon, mga igsuon, the early Christians practice the public confessions of sin. Kanang iyog nagakumpisal ako, I confess to Almighty God. 1500 na nag-introduce din sa flow or structure sa misa. Sa karaang panahon, sa unang mga Kristiyano, ang ilang confession of sin is public. So inigather nila sa ingani kinta, mag-celebrate sila sa Eucharist. Unsa may ilang buhaton, wadya mo pa nang nagakumpisal ako or I confess. Before sila, mga lawat, naagyapon ang forgiveness of sin. O sa unsang paagihan na nila himuon kay bawo magunsa, magsuroy-suroy na sila sa ilang mga kauban nga naadiha sa maong panagtapok. Una, personal ang ilang pagpangayog, pasaylo. Imagine na ka-importante ang pag-reconcile. Ingani kinta og karaan pa ta mga Kristiyano, kita dinhi nga nanimba, imbis nga mo yun ta karog nagakumpisal ako, ani nga part, ikaw musuroy ka diha sa imuhang mga kaubang manimbahay o kinsa imong nasadaan mangayo kag pasaylo personal. Moyong kita kamulingkod gani mo ato ka dito sa likod, sister pasaylo ako kay hong gikawat ag imong milyona imong tanom. Usor magkawat og buhak ron, no? Yung anak kani ato, brother, sister, pasaylo ako kay nangawat ko, gikawat na og imong lipstick.
within their ceremonial gathering. Ingana kaniya to. Personal ang imong pagpangayo o pasaylo. Na when everyone is reconciled, ana pa sila mo padayon sa ilang pag songs of praise ngadto sa Ginoo nga diin na abot nato karon kining giingog himaya sa Dios dito sa langit. So na practice pag uto karon katong maong kustumbre sa karaang nga Kristiyano, pag human unta nato og ang Ginoo man kaniyo magsuri-suroy unta ta mangayo tag pasaylo kinsay atong nasad-an dinhi. Kinsay wa nimo mabahiri sa imong utang or kinsang kuan bakihaing angay baka ka sa laing tao nga di angayang-angayan kay nanay tag-iya. Forgiveness. Unya makita nato karon mga igsuon sa ebanghelyo ang sulugoon nga muyo sa master sa agalon pasaylo ako ginadakan siya sa utang. Ano gipasaylo siya sa kaluoy sa sulugoon. Karon diha man poy pag-uli ni siya gipasaylo siya, diha man poy kauban niya nga sulugoon nga nakautang niya gamay ra nga kantidad, wa man ni siya pasayloan. Kay bumugon sa isang gibuhat nasa ebanghelyo karon, primero iyang gilabni, gibunlot, ni sunod gituok. Ang paglabni ug ang pagtuok sa ang panahon sa kabuhat nga buti pasabot imong giinsulto pag-ayo ang tao. Kailan man tag sa ilabni no, ang bunluto nimo galit bitaw. Nagituok pagyod. Imagine na. Gituok na iyang kaubang sulugoon for the simple reason. Wa sa kabayad sa iyang baylo, sa iyang utang kaniya. Wa siya maghunahuna nga siya di ay gipasaylo sa iyang agalon. Wa gani siya labniha ug wa gani siya tuka. Anhin na to makita mga igsuon ang kinaiya sa usa ka tinuod nga pasaylo. Unsa man or what constitutes a genuine and ideal forgiveness in the Christian sense of the word? Primero, forgiveness, my dear friends, entails restoration. Kung tinuod kang mong pasaylo, you have to bring back what is lost. Real forgiveness intends to restore what is damaged. It seeks to repair what is tarnished and what is broken. Muna tinuod nga pasaylo. Kabantay mo sa unang sulugoon nga nakautang sa master sa agalon og dakong kantidad. Wa na maghunahuna ang maong agalon og pilay iyang utang. Igor sa ingon lakaw pauli sa inyo. Wa na siya maghunahuna, wa niya ingna nga kay bo ka ha, gipasaylo ka na pero wa ka kay bo pilay imong utang minilyon, wa niya ingna. Christian forgiveness is unconditional. It does not have a limit. And it seeks to restore what is damaged. Di ko tinuod nang mupasaylo kan sa tagaan pa ni muglaing kondisyon. Example, imong bana kita makasa, imong asawa makasa, niya may kahawa na kang gipasaylo ha, pero sukad karon, adyaw nagdog na ho. At ra kahigda sa silong. Og atong tan-awon dili na genuine nga Christian forgiveness nga naman, wa man nimo i-restore, wa man nimo i-bring back, wa man nimo iuli ang unsay naguba ug unsay naandan nga angayan para ninyo. Pero usa ka asawa ingon siya nga sa manggoy tigdog og balik ana hong bana padre nga di man jud ko kapasaylo sa iyang nabuhat. So sa iyang gihimo ang giguba ang matrimonial bed sa amo ang katre. Gipaguba na mo among katre nga para namong duhang magtiayon. Gipulihan ako higdaanan nga double deck. Ahong ban ako di sa ibabaw ang asawa na sa ubos, hong gipabutangan pasok barbed wire. Aron di na siya makasaka. Ngayon tag mauba ka na tinuod nga pasaylo. Genuine forgiveness entails restoration. Secondly, forgiveness is reconciliation, pagpakighiuli. Kung tinuod ka nga mo pasaylo,
luyo sa imong buhat sa pagpasaylo, naa ang imong kasibot nga makig-uli. Makig-uli sa muni lisod. Muni lisod nga hagit na itong mga Kristohanon. Unsaon nga magkauli ang atong mga maayong kabubuton. Nabitaw lisod tubagon nga pangutana mi, Padre, gipasaylo naman ni naho siya sa iyang sa naho. Pero di na makuganahan makig-uban niya. Di na ko ganahan makig-istorya niya. Di na ko ganahan makig-puyo uban niya. Di na ko ganahan nga mahimo siyang kauban ako sa akong kinabuhi. A very hard challenge for us. But genuine forgiveness entails reconciliation. Thirdly and lastly, forgiveness, my dear friends, is the work of God's grace. Kining pasaylo, di ni mahimo ato ang kaugalingong paningkamot. Kay ang natural nga kinaiya sa tao manimaus mangyud ka. Tinuod sa yun naman magpasaylo sa ginagmay mga butang. Pananglitan og naay nakahagbong sa imong cellphone, naguba ang LCD, sa dyon naman ang pasayloon. Pananglitan og naay tao nga imong gisugo og papalit og sa kabutang unya wa balik wa hatod nimo ayang gipapalit marag forgivable. Pero naay mga butang nga kinalisuran pasayloon. Pananglitan imong bahay gisunog sa imong silingan nga hubog, naagi o tanan. Kapasaylo ka anak diha-diha. Imong bana nga buutan gikawat. Kapasaylo ka diha-diha. Imong anak nga gipangga nimog maayo, unya pagimanhiman pagibaligya inyong yuta gikawat ang titulo, gibaligya tanan ninyong properties only to find out nga jamoy nahibilin para nimo. Can you easily forgive all these actions? No. We need to pray for healing. We need to pray for God's grace. Ug mauna ang giingon karon sa first reading. Pag-ampo unya pasaylo. Pag-ampo nga tagaan ka grasya nga makapasaylo. Because God has already forgiven us. Sa laktot nga pagkasulti mga igsoon, ang ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga kitang tanan gipasaylo sa Dios. Sa tanang kahiwian o tanang kalapasan nga atong nahimo, and God, the person of God is represented by the master in this parable. But in many and varied ways, we are like the unforgiving servant. Gikaluyan ta sa Ginoo, gipasaylo ta sa Ginoo, gisabot ta sa Ginoo sa tong kahuyang, pero daghang mga panahon nga manuok ta ug manglabni ta sa kauban nato nga mga kaigsuunan sa atong palibot, parihas na ni sulugoon nga iyang gilabni o gituok tungod lang sa gamayng kantidad nga wa niya mailisi ug wa niya mabayre. Karon as a concluding reflection in our gospel reading, kinsa mga tao ang wa nato pasaylua sa atong kinabuhi, o kinsa mga tawhana nga wa nato mapasaylo og lisod pasayloon matag karon og unya sa atong kinabuhi. Let us pray for the gift of healing and for the gift of forgiveness, that God may touch our hearts, that God may grant us the gift of healing and consolation for us to open ourselves, to be reconciled, and to obtain the grace of forgiveness and reconciliation, so that we can live in harmony and in peace with our brothers and sisters in the community. Amen. Please all stand.